Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7 may rekomendar nga mas maayong magpalabang og ordinansa ang mga LGU nga magdili sa pagpamaligya og mga isdang buriring sa kamerkaduhan aron di na masubli ang insidente sa pagkahilo sa isdang buriring. Ani ang report. Nakagawas na sa Tambalanan ang upat ka managsuong ibardo, lakip na ang tulo nila ka mga anak ug pagumangkon ug nakauli na sila sa ilang panimay sa Caubian Island. Unang nakagawas sa Tambalanan ang ilang amahan nga si Rinaldo Ibardo, 57 anyos, niadtong Huwebes sa buntag ug siya ang miasikaso sa pagpahiluna sa patayng lawas sa iyang asawa nga si Romana, 59 anyos. Karong adlaw, gikatakdang dadoon sa Bohol ang patayng lawas ni Romana aron didto kini ilubong. Matod ni BFAR 7 Regional Director Alan Pukita, usa ka highly poisonous o makahilo ang isdang buriring kundi maantigo ang muluto niini. Less than 10 to 15 minutes nana sa imong katawan intake nimo magkuan na juga nanay kuan mo mag nam na imong kuan ya antod niya kuya magkuan sa padong sa imong utok nga magkuan sa imong heart mo complicate mo na nga mamatay ka gyud. Sa nahaunang interview sa RTV Balitang Bisdak kang Jordan, usa sa mga anak sa nakalas, kinsa mo'y nagluto si isdang buriring nga makadagang higayon na siyang nagluto sa isda ug kanunay niya kining gitangtangan og mga ugat-ugat. Apan kadto pa usab ang unang higayon nga gisagol niya sa pagluto ang bihod sa buriring nga mo'y gituhuan nilang nakahilo sa ilang inahan kay siya raman ang nikaon sa bihod. Ang makahilo dili ang bihod ug ang atay. Ang kanang mga buriring doon na gitawag og toxic bag og sabi ni siya pa maypay. Siguro sa pag-prepare niya yung gikuha na niya pero na leaking. Ang leaking sa toxic bag dito siguro napunta sa bihod nga mas daghan nya dito sa uban sa unod nga gamay-gamay ra mao to nga ang uban dili gyud grabe sa pagka kaon nila dili wa sila magrabihi. Ang BFAR 7 ug mga health officials makadagang higayon ng mipahimangno sa publiko sa paglikay sa pagkaon og isdang buriring kun dili maantigo moandam ug moluto niini. Apan sa gihapon, may pipila gihapon ang morisgo sa pagluto niini. Subay sa hitabo, gidasig niya ang mga local government units nga mopalabang ug ordinansa nga magdili sa pagbaligya og isdang buriring sa kamerkaduhan. In the national policy, national government, wa gyud magdili na. Pero if there is a local ordinance that will declare that those species of fish dili pwede ibaligya sa wet market o sa local market. Sabi mayo na kay we will gani sila anad na sila prepare, anad na sila luto ana nahitabo gyapon damor tong mga public consumers nga dili kayo aswito dili kay anad. Uban ni Marlon Melgazo, Lou and Merondina, Balitang Bisdak.